So what's up guys? So nalapod tanong murag lami gini nga tirada ron ba kay naatay na kuan nga bulinaw nga isda og alimango kiniyo. Oh, ani lami ni kilaw ni. Kani pitik gini alimango ron. So sugdan na nato nig tirada ni. Let's go. Tirada dia aktor. Wa lagi pero naatay tirada ron. Kay medyo gimingaw jud ang akong mga followers nga mag voice over ko ba. Aw, tiradahon nato ni kay naaman tay alimango ug bulinaw diri nga kinilaw. Aw matik ato dining hinluan diri ang nakaapan jud aning bulinaw nga magkilaw ka ba kay lisod jud kay hinluan. Kailangan pag yun na nimo tungaon ang isda din kuhaan nimo bukog ug kuhaan na nimo ulo para hinlo jud kay ang kinilaw ba. Ang iring ra lagi ang ayahay ani kay ilata ng ulo ug bukog. Pero mas ayahay jud ta ani ug mahuman tag hinlo ron kay lami jud kay ni ang kinilaw ba sa bulinaw kay hinlo kay ang sabaw og tamis pagyud kaayo. Mao lagi pod kapuyan sa taghinlo ani kay ubay-ubay jud bod ning bulinaw. Sakit na lang ni atong likod ug hawak ani. Kay ganina ra gid ko hinlo ani. Dugay jud kay ko nahuman mao tong wa na ko gitiwas ay. While na busy sad ko glihok sa akong kinilaw, ana busy sad sila glihok diri sa alimango o sila gagutada ng awos diya. Aw, angkol tirada diya. So kini si angkol gitabangan na lang jud ko niya og luto. So mao ni ang amuang gaplan sa balay no. Sible iya jung mando tanan ug asay dukdoko nako mao lagi ni dukdok na tagkahoy ani dili na drums. Pero ang importante ana mahuman tag timplaan ning kinilaw ron abot nga ra nagsuka nga silver swan diya matik na na ay. Tas ato sad nang halo-aloon sa atong kamot diya limpyo biya na akong kamot ha di bigyon na hugawan ang hinaw biya ako pag timplados ricados ani. Pero dili na problema sa mo og mahugaw maglimpyo ba kay kamera man pud magpud trip ani ana man na. While na busy sad kog timpla sa kinilaw no pag adto nako sa alimango nagpitik-pitik naman di ay ni. Aw balaan na kay ni tanan murag lami jud kay ni atong food trippings ron. Sige kol tiradahig tiwas ninyo. Kay mo balik sad kog timpla ricados sa ani akong kinilaw subot nga jud nato na og tabon-tabon diya o gamay lang siya kay para lami jud kay siya ba. Imo lang ng pisa-pisaon diya matik daog na kaana oy. Samot nag-ikaw kong pisa-pisaon. Aw, char lang. Pag na tog butang sa tabon-tabon diya, matik na po ning mga lamasers ani sibuyas, dayon loy ana raman ang mga timplados ricados aning kinilaw. Wa naman ni daghang lamasers ni. Ang importante ani matilawan ka. Ang kinilaw diay matilawan ang kinilaw. Unsa kalami ang kinilaw ba? So ato na din ang kayo-kayon diya para musunop to ang mga lamas, mga suka nga atong gipangbutang diya. Pero natay nalimtan og butang ani ang sili di ay. Para muhalang sad siya gamay ba para lami jud kay atong kaon ron. Daw be atong tilawan og okay na ba jud kay tanan? Okay na kay tanan oy makaingon jud kalami. Nya naluto na sad ning alimango diri murag fights na gyud ning sit up ba murag mangaon na gyud ni style ba sugdan na nato ni let's go. Hukara na dayon sa aktor grabing alimango paakpagani ba perti ng dakuha pero murag panit lagi sa litson pag ingkit nako. Tanawara piti-piti lang agi sa aktor nya mangaon ta ninyo sa galantaw ani nga video. Ang nakanindot jud aning alimango ba kay sa paak pa lang naa na si dako nga unod. Parera gud aning gikupta nako perting pagkadakua jud kay sa unod alami kay lagi unang first bite pa lang sa alimango paak pagaan inaha pero makaingon jud kag kalami lagi. Ambot saon na lang jud ning alimango pero ang nakahasol pud ani niya dugay kita mahuman og kaon kay sige tagaibot aning paak niya pero ang kinilaw jud grabe, wa di pa nangid bagitukob judayon. Pero wa na istoryahan ra diri nilang angkol og kuya ang alimango apiti kay lagi tanan lagi. Disat na palupig og siak sa alimango diri kay murag naa diri ang lami kining haligi niya ara di ay gayulilo. Ana man ang alimango good perti ka lami gyud na sigop dayong sabaw dayon sa aktor. Kana the best kayo na tanan. Pero mao na ni akong giingon makakaon lagi tag lami pero hasol sad kaayo kanon. Pero wa na tay problema ana kay basta kay makatilaw taning lami nga alimango og sigop sa aktor oy. Huy, pagpuyo diya pero wala lami jud kay tanan. Bahala pag unsay istorya ninyo diya guys basta kay importante nakakuha ko aning dako nga unod nakatilaw na gyud sa kadugay sa panahon ba nasiak ra gyud siya ba. Kung sa dula pa ni nga sitwasyon na aktor versus alimango gyud ni kay dumot ra man kay ning dula Grabing kinubkubay naman nato ni diri. Dumot kis tanan. Pero wa na kini akong gipaabot sa tanan kini mga haligi niya ba kay lami jud kini sa tanan. Ang katambok sa karne ug ang katambok sa alimango murag pare-pareha ra gyud pero gilugit jud nato nagtaman diya. Dapat wa jud mabilin. Saon na lang nay mabilin perting sayanga jud. Pero abi ninyo nalimtan ninyo akong gitimpla nga kinilaw di na to na malimtan kay atuan ang agenda arang kinilaw
Grabe oy, fights pug kayo tanan kay tamis kayo nig sabaw ang bulinaw lagi. Oh, para inyo ning kinilaw para ako lang di ay kay galanta ra man kani nga video perti kalami jud sa kinilaw basta bulinaw. Mao lagi ni basta pud tripping sang tirada sige lang tagaingon og lami pero tinuod bang pud jud nga lami. Wa man jud pud joke ani nga lami jud siya. Mas lami pagani ko ana. Pero wa na ato rang gisistoryahan og joke ba pero sige naman day kog habhab diri sa kinilaw. Kinsa gud poy dili mo habhab anang kinilaw nga lami man kay nastanan samot na ang gatimpla perting pagkalamia. Back to the game na sad daning alimango kay medyo lami man jud ning alimango jud samot na katong haligi lagi pero taas-taas jud nga video jud. Maong taas-taas jud nga tirada ron pero lantawa lang ninyo aron dili mo maboring ba mao nang akong gisagulan gamay og pagpalami sa inyo ang ears ba ala kadiya pero ang haligi gyud kinig yung haligi sa alimango ang pinaka the best kaayo sa tanan kay tan-awa. Wa na matik na kay ni makaingon na lang gyud kag kalami. Let's go. Pag human na tog kaon di na mahimo nga walay Coca-Cola. Matik na. Bantaya sponsor Coca-Cola ha. Matik imnaneg kok sa aktor. Busog ng aktor. Ay kalimot, ang link nasa comment section. GG Panalo, kusog kay Mopaldo.